MIPATUMAN ang Cebu City Government og 2-year amnesty sa mga penalties, surcharges ug interest sa mga wala pa mabayri nga real property tax dinhi sa dakbayan. Ubos sa Executive Order No. 22 Series of 2024, tanan nga dunay delinquency sa ilang buhis, principal tax na lang ang bayran ug ma-waive na ang nakapatong nga penalty. Gani karong adlaw atong naabtan ang pipila ka mga mulupyo sa syudad nga namayad sa ilang real property taxes. Usa kanila ang mireklamo nga wala malakip sa amnesty. Dili na ko last week, niyan sila nga balik kuno ko this week kanay amnesty. Wa man ilabot ang kuan 2024 nga last 6 months. Dako gyapon. Naadyo kay mabayaran. Ubos sa maong EO ang mga penalty gikan sa July 5, 2024 paubos lamang ang lakip sa amnesty. Ina mo ko ibang taxpayers di ganan mo bayad kay ang among penalty mas dako man principal. O pero karon wala na may penalty. Principal naman lang. So I hope this will encourage the taxpayers and I encourage all taxpayers who are delinquent to come and pay their taxes kay waive na ang ilang penalties. But at least na Gani asoy sa pangu sa City Treasurer's Office nga dunay mga delinquent taxpayers nga wala pa makabayad silang buhis sukad pa sa tuig 1980s. Ato manggong real property taxes is of course ang ilang basic and then nata interest of 2% per month, maximum of 72% equivalent for 3 years. So kung imong tan-awon dako gid kay siya interest, like we still have delinquencies from 1980s, 1990s, so ni maximum na siya. So kung 72% sa imong basic dako na kay siya nga mapatong sa imong untang bayronon. Kasamtangan nga anaa sa 8 bilyones pesos ang kinatibuk-ang nakolekta nga buhis sa Cebu City ug 1.3 billion pesos niini nagikan sa real property tax. Gani nagkanayon si Reyes nga madugangan pa og gibana-ba ng 200 million pesos nga makolekta tungod sa maong kabag-uhan. Apan dugang niya nga 100 million sub ang ma-waive nga buhis tungod sa amnesty. It's not much because nag-amnesty naman ta pag 2019 during the pandemic, di ba? So I think kita ra ang nag-amnesty sa mga cities, other LGU. So kato nga time wag nakakolekta og mga 300. So karon hopefully makakolekta og mga 200 million. Pahinumdum sa publiko nga ang amnesty kutob lamang sa July 4, 2026. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV, Cebu.